Baboy. Jesus? Bulahan ka sa mga babae na tanan. Pinili ka sa langit ng amahan nga manungkol sa iyang bugtong anak nga mao ako. Kaluwasan ka sa tawhanong kahuyan. Babae ka sa pagtuo o paglaom. Inahan sa manunubos. Gipanangkon mo ang Mesiyas sa tanang tao sa kalibutan. Gimugna ka sa Diyos Amahan, na labing himpit o walay bulim sa sala. Jesus ko, akong anak, akong Diyos. Kinahanglan nga silang akong mga tinuan makakita kanato. Ug dili ikaw umusugilon nga banhaw ako. Sila ang kinahanglan unang musangyo nga ang ilang magtutudlo na banhaw. O Jesus ko, ang imong pagbuot maoy matuman. Maria, mahal na inahan, wala pa ka makatulog sukad pa sa niaging gabi. Nag-ampo ako, samtang namatulog ka mo. Asa ka mo pa ingon? Musayo kami pag-adto sa lubnganan sa magtutudlo. Sayo na pagutang sa mga mahumot na balsamo, aron mahimpit na ang paghipos sa magtutudlo sa lubnganan. Kaon na unya inahan, nakaandam na kami pagkaon alang kanimo ug sa mga tinunan. Wala pa kay maayong kaon o kompleto nga pahulay, sukad sa pagkamatay sa magtutudlo. Muadto na kami, mahal ni inahan. Pag-ayo-ayo ka mo, Magdalena, Marta, Salome.